Daigunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, umulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang dedication sa mga basilika nila ni San Pedro ug ni San Pablo, mga apostoles nya dinhi sa atong Archdiocese, kasumaran sa dron sa pag-dedicate sa atong Cebu Metropolitan Cathedral. Ang simbahan nga bato, simbolo kini sa simbahan nga mao ang atong mga lawas diin gusto sa Ginoo nga anha siya magpuyo. Busa atong iampo nga ang mga simbahan, ang simbahan mismo nga mao ang katawhan sa Dios, puy-an unta sa Ginoo, dili puy-an sa kaaway sa Ginoo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang atong mga benefactors and donors nga unta mahatagan sila sa tanang grasya nga gikinahanglan aron mahimong balaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi o piniling bato. Pilo-pilo adinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag, aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Inutlo gikan sa basahon saang gipadayag. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon. Kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamay basahon ug miingon siya kanako, kuhaa kini og kana, tamis kini sama sa dugos, samtang anha pa sa imong baba,
apan pait kun matulon mo na. O gikuha ko ang gamayng basahon gikan sa iyang kamot o gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong bakba. Apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako, kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan, ug mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Katamis tagam tamon sa imong saad. Katamis tagam tamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan nalipay ako, ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay. Sila ang akong magtatambay. Katamis tagam tamon sa imong saad. Ang balaod sa imong bakba mas bililhon alang kanako kaysa linibong nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saad, mas matamis kaysa dugos alang sa akong bakba. Katamis tagamtamon sa imong saad, ang imong mga sugo maoy akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis tagang tamon sa imong saad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingnan niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan.
apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga tao buot mo patay kaniya, apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao. Niya sa dihang nisulod siya sa templo, iyang giwagtang o giabog ang mga nagnegosyo dito sa sulod sa templo, ug ang mga nagmanage sa sulod sa templo, ang mga pari, mga magtutudlo sa balaod, mga elders sa mga tao, nasuko kayo niya buot nila siyang patyon. Unsa kay gisgutan sa mga pari dito sulod sa templo? Sawap amusod si Kristo ba? Unsa kay ilang sagad hisgutan? Pulong sa Ginoo o negosyo? Ang templo nila ba, katong ilang templo, dito man sila gapuyo. Unsa kay ilang gisgutan dito? Pulong sa Ginoo o negosyo? Siguro gyud ko nga ang ilang gisgutan, negosyo, unsaon pagpangwarta. Nya kay giwagtang man ni Kristo, giilisan man niya sulti nga balay ning alampuanan, dapat anhi mo din hisulod paghisgot mo pagampo, paghisgot mo morality, spirituality, unsaon paglimpyo ang atong kinabuhi, unsaon pagwagtang ang sala. Dili kay magsigig hisgot unsaon nga madato ta, unsaon nga makaginansya ta. Ana, aporte sukuha. Nga karon kining templo nga gisudlan ni Kristo nga iyang gipanglimpyuhan, simbolo man ni nato nga mga tao. Kumusta man ron ka diha sa imong kinabuhi? Unsa may sagad nimong hisgutan? Bahin og negosyo or pangwarta o bahin og pagampo og paghinulsol sa mga sala? Kana bang mag-abot-abot mo ba? Unsa magisagad hisgutan? Pagampo o paghinulsol sa mga sala o unsaon nga makakwarta? Kung tutukan. Ikaw ra ba pader, kada ni mo humili, baligya gyud slat, baligya gyud slat. Unsa man na siya, na maligya gyud kadi kwarta gina. Di ba? So abugon sa kuan ning Kristo, pahawa dia siya no kay nganong imo nang gihimong negosyo ang imong wali. Di ba? Sao ni negosyo ni nga akong pamaligyag slat o dili? Dili oy. Gatudlo lang ko ninyo unsaon paggamit ang kwarta nga dili na ka mangayog bayad, kung dili mo gamit kas imong kwarta aron paninduton ang simbahan nga alampuanan, aron daghan pang makaampo, daghan pang makapahimulos sa pagpatubo sa ilang spirituality o morality. Isayunan kag mahimo ning atong kumbinto na ata dihay social hall, diin maghimo tag mga seminars, mga gatherings, mga trainings sa atong mga batan-on ug sa lain-laing mga organizations. Na asa ta dihay office na gyud sa pastoral council, sa finance council, diin ila na gyung mahanay ang ilang mga records, ang ilang mga meetings. Nindot ana nya mahanay ng atong opisina, ang atong kumbinto, mapahiluna na ang mga butang. Og ang mga tao sud guwa dinhi makakita nga naa gyud ang presensya sa Ginoo. Nguna ako mo gitudluan unsaon paggamit ng inyong kwarta nga dili mahimo kana magong negosyo, kana bang kada gamit sa akong kwarta kinahanglan dunay ginansya.
Kada gamit daagyoy ginansya. Inigpalit ninyo og slot dinhi, mura mo guway ginansya. Nga naman, wa man tay ihatag. Kapila na ko diri gipaninglan, na pagani ni text nako, Father, mao ni akong address, dinhi lang ipadala o niya ang slot. Nako, ha? Nabali man ni, kamo may mo padala nako og slot. Siya dinhi lang niya, nako, wa man kanang si ako naman tong napadala last month, wa palagi mo abot diri ang item. Nako unsa mang item ay sa kanang imong slot ba? Nako dili oy. Wa man miihatag ninyo nga makita. Ang among gi-assure dinhi nga kun mo palit ka ani naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Sa abi ba nako unsa nang dopes oy? Nako abi nako ba og kanang ba item, libro ba kuno or ang bang image ana nako dili ni konkreto, magdepende nimo kung imong puy-an ang pulong sa Ginoo. Kanang imong pagbayad diri pagpalit og slot, simbolo lang na kining akong kwarta gamiton ko ni para sa kalambuan sa simbahan nya. In return, ang simbahan og ang Ginoo nga maoy nagtukod sa simbahan muhatag dibo ni anang divine unity, prosperity and satisfaction nga di gid na kabayran og kwarta. Why kwartang makabayad og unity? Why kwarta makadbayad og prosperity? Why kwarta nga makabayad og sa tang usa satisfaction? Ana, mo to nakasabot siya. Ambot mo palit pa batog usab. Masig di na. Pero masig mo palit pa tog usab. Mao na siya. So salamat kay as of yesterday ang atong dopes nakatungtong na gyud og 11,000 slots atong halin. 11,003 slots. Abot ta gyud eh. Stilan inig birthday nako makaabot ni siya ko 15,000. Og daghang mamalit ba? Sige masang uwan, maingon man sad basa kayong iyota pa dire dili may kapalit, basa mang kwarta. Pasangilas uwan ba? Mudara maggunagog magsakay ka. Ay, uwan kayo eh. May sa doon tag mag-uwan ang slots, dili mag-uwan. Ako lang ning gihisgutan, kay usahay ang atong framework ba? Negosyo. Hasta ang Ginoo atong negosyohon. Mo na ang gustos Ginoo, ang atong isigig sod sa atong hunahuna o kasing-kasing, maogyod ang pulong sa Ginoo. Tamis man ginang pulong sa Ginoo. Tamis litukon pero pait buhaton. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, kan ani inigkaon nimo ani. Tamis kini sa imong baba, mura nig dugos, pero igabot ani sa imong tiyan, mupait ni siya. Agi kaon ni diyan pertigit tinuod tamisa, pero pag abot siyang tiyan ni pait ay kana bang inig buhat na ba? Pananglitan kanang moingon ka sa imong bana inikasal ninyo for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Tamis paminawon dili. Purtin tamis. Sabi sag pare sultihan anas madre. Ako anay dasig ba? Pero karon inigbuhat labi nagtamparoso na kas imong bana, budhian na kas imong bana or sa imong asawa, tamis pa ng for better or for worse. May paitan ng kinabuhi pait na. Pero mauragya po ng pulunga. Ana, apararagod na ako, pare, niingon ang Ginoo, Father, kinahanglang modelo gyud ka sa kanang giingon nga sell everything you have and give it to the poor. Biyai ang imong mama, imong papa, imong asawa, upan pa na man ay asawa sa una ba makunahuna man ko nga mga asawa mao naman naam na sunahuna nga mga asawa magminyo nya biyaan na imong mga igsuon napagi ko igsuong paralyzed biyaan tanan nindot man og sunod kanako nindot man paminawon pero inigpuyo na karon 18 na ko katuig nya 59 na katuig puhon kung makaabot ko karong 24 dili sad sayo noy pila ka bukluha na ko niagas aning bukasyon na ni
Pagsud pa lang sa seminaryo, hangtod karong napari ko from time to time, maghilak, bugat ang dughan, labi na gyud kon insultuhon ko sa akong mga gihigugma nga mga parishioners, nganlan pa kog hingwarta, nganlan pa kog tambaloslos, i-post pa gyud sa social media, libakon pa ko sa mga taong aktibo simbahan, libakon pas kauban ako mga pari usahay, dauton pa, pasanginlan pang nangawat og kwarta sa simbahan. Lo, porti na kong hatag og kwarta sa mga nanimba og sa mga taong suod nako. Ako naman hinuingan lag nangawat. Pero kining tanan, package ni sa pagpractice sa akong bukasyon sa pagkapari. Nga nag-ingon, pag-ordain ako pagkadikon, di ko kalimot ana. Ingon dayong obispo, this is the book of the gospel. Believe what you read, preach what you believe, and practice what you preach. Nindot kay paminaw, no? Nya, dawat dayon may ana-ana dayon, pakpak dayon mga tao. Yay, ordain na. Mura dayon mag-iisa sa langit, pero suway practice what you preach. Una dinis ato, suway-suway raning ako. Ning kamot ra kog practice what I preach. Nang di gid mo ka argue nako kay ako maginang buhaton ng akong gisulti. Usahay sad mainsulto pug ko sa akong mapakauwawan pug ko sa akong gisulti. Kay naa man sad koy uban nga gisulti nga wa nako nabuhat. Wa pa kayo mabuhat ba? Pero daghan-daghan nabuhat gini nako. Sama nang moingon ko pananglitan nga di gid na nako kuhaan ang inyong donasyon para sa akong bulsa. Nabuhat kina nako bisag pangutan-on ninyo atong finance council gipakuan na diag na ba koy gisod sa bulsa anang inyong gipang-donate kana mga dopes kanang uban pa diyang donasyon. Wow, apil mangani kog palit ana. Pero nasi uban di nako makuan, di nako matuman kayo. Pero sagdi lang. Constant tuan man siya. Practice. Pero ang importante, di ta mo reklamo. Sakit, maghilak ta usahay. Pero sige lang, ayaw reklamo. Muna si Kristo, pag abutan niya dito, gilimpyuhan niya ang templo. Pag limpyo na niya, nagtudlo dayon siya dito mga pulong sa Ginoo. Buot siyang patyon pero ang mga tao lipay kayo. Ngano man mga igsoon, pait lagi na ang pulong sa Ginoo inig practice nato. Pero human sa gamay kapait or kasakit na ay tamis kayo nga matang sa kinabuhi. Sama pananglitan sa manag-uyab. Pait pagpugong sa kaugalingon nga dili gyud mo mag premarital sex. Kanabang tumano na ninyo ang virginity and purity. Paito anang mo action kag hikap niya dili pwede nya ikaw diri murag excited na kayo kasuway mo ana di ba hasta sad kamo mga babae gusto biasad mong hikapon nusam ni mo hikap po yun ayo ni boring sa ning animal ana man mo say anang di gyud mo hikap ba anhira kutob sa kamot gipaningot ng kamot moingon sang babae kanus man ni isakas babaw usakan kamot ra gyud pero tanawa sa inyong pagsigig utong-utong ana nga di ginan niyo buhaton inig human sa inyong kasal inig buhat ninyo ana inig kamabdos nimo di ba mo ambak ka sa kalipay mo nang makuhaan na lang hinuon ka ambak man ka sa kalipay pero suway ayaw antusa samtang uyab pa mo lami man ginang gakos-gakos kuot-kuot tala premarital sex lami man gina siya sige buhata di ba inig kamabdos nimo di ba murag malusno ang imong kalibutan apil pang imong ginikanan o kalusno sa ilang mga paglaom maratol sa tong nakapamabdos nimo inig text nimo nga wa na kutunghae positive nako ratol sa to di na gusto mahinoltol og misa kanang di na to mahinoltol pagtambong sa misa si piada ana di na tayo kasimba kay murag mauwaw na to siya sa Ginoo ana ba? Tungod lang atong wa nimo pag-antos kay pait. Nya tamis gyud buhaton. Ayaw nang tamis buhaton. Gamita ang pait buhaton.
Pait baya nga maghuwat mo nga mahuman kog wali nga taas-taas. No. Pero iniglakaw sa nimo, okay mo sa nang tunlon, daghan baya kag makatunan. Oh. Nya igabot yas unahan, mabangga dayon imong gisakyan. Kabangga nimo, patay dayon ka. Ana, di wa nakakaabot sa imong adtuan. Pero inigabot nimo sa langit mo ingon dayon, so dire kay nahigugma jud ka sa akong pulong, wa jud ka nagreklamo ni Father Siano nga taas kay gwali. Siya, uy, kanindot ko di Lord. Siya, ana na siya. Nya, kay nagreklamo man ka, matay ka. Di, sige kag panaway. Parian, dugay, pagkin sugod, dugay, pagkin human. Late na nung taan eh. Nabangga ka dito. Di, wag po nga kaabot sa imong opisina. Pag abot sa Ginoo, wa may sud ang imong kasing-kasing. Kay imo manggi sa likway, ang pulong sa Ginoo. Adto dayon ka sa impierno. Sige. Lingay mo tupad. Ganahan pa ka nga mupadayog yaw-yaw, Father. Ganahan pa? Sige, honong na lang ko. Manindog ta. Mga igsuon, ihalad nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios nga atong amahan uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing. Moingon kita, amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Nga ang pagkamaunungon o pagsalig mahatag sa tanang katawhan ngadto sa simbahan ug mulig-o niini pinaagi sa hugot nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang katawhan, kabusman o adunahan, magkahiusa sa pagbangon sa atong nasod nga nagkalisod-lisod, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga himalatyon mudangop na kang Kristo ug mudawat sa iyang mga pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga makabaton kita sa kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing aron mahimo kitang modelo sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga kadtong nangamatay na, mabanhaw pinaagi sa gahom sa ilang pagtuo kang Kristo kinsa nabanhaw gikan sa mga minatay, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, among langitnong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayo niya nga inahan nga daghan og mga anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, binis sa yuta may sa langit, ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingarian, ang kahugang hilmaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Anaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulog lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, that His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Mag-ampo kitang O Dios, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem pinaagi sa yutanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya ug nga makasulod kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sud-o nga maluluy-on ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Hanggang kahayag mo ay pagkakalong ipadalag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kabalaan, holiness of life. Unya mahitabo ra ni kun atong tugutan nga ang pulong sa Ginoo mao gyud mosulod nato ug mao gyud atong higugmaon, dili ang pulong sa business world or kanang kwarta. Magtabi-tabi mo ron paghisgot na mo og about ana mga pagbiya sa sala, unsaon pagtuman ang mga pulong sa Ginoo. Tamis nas ba pait na buhaton pero nindot kay nagresulta. So salamat sa mga mipaambit sa ilang mga grasya na malit na tog slots. As of yesterday, niabot ng atong halin og 11,003 slots. 43,997 slots pa ang available. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Hunahuna gyud unta ko nga maabot og 15,000 ang halin ini birthday nako, pero murag kusog makaing uwan na anod siguro tong ubang ipalit, so di tingani kaabot, pero sige lang ato lang gininsigihan og pangandoy kay moabot ra ginang grasya. Salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa